Na mo saka kanila. Taog Beach. I-vlog man din ako. Masaka na mi diri ah. Mansaka na. Sir, musaka na. Musaka na mi. Sa ano sa Bacuag. Bacuag Bridge. Nana. So na siya ikuan. Uy, ayaw! Oh, ni Bacuag Bridge. 100. Kung isi rita libre. Oh. Ha? Picture? Ano vlog? Sige, pante. Pagkiki apa masih tang. Hahaha. Tara na. Adjo kay kasapuan mo na naunin to. Adjo ko na tang. Di tamo abot dito. Tabang mo. Laom na. Mo kanina, video naman to kanina. Bacuag Bridge. Dito mo dito sa Zipline, no? Dito dahil nindot na. Wa naman ay gunit ng uban nga kuan. Oo. Ng uban nga ko, wa na jam mo. Delikado man. Kuwang maintenance.
Pangit man ka. Denied. Sirakan. Atok sa taas. Buhaton ako dito. Unsa ka nang dyan. Buhan kay. I believe I can fly. Nga ni mayor o mayora sa Surigao. Dira mas. Hmm. Doon ka. Si Madam Dunya. Doon niya ko sila mga. Ayaw picture. Sige, smile. Video man dahil. Isa pa. Nauwahay si Mayura. So, hanging bridge ng Bacuag. Parang kahatlog. Hmm?